Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Unsaon ko man sis paglikay karon. Okay na ko. May nasudlan akong trabaho. Pero nganong ni naman sa Disaya? Oh, Miss, Paulo, mahimo ba? Hunungin ako. Dili na ko. Bisan nun sa pa imong buhaton, dili na ko mobalik sa atong dapit. ha? Miss, nasayop ka. Sa mutuo ka magsadili, pero dili ako si Paulo nga imong giingon. Ako si Piolo Sebastian. Bakakon! Nga, imo na sa kusagpaon? Sige. Pero sa dili pa na nimo buhaton. Oh. Nganong may paduol ka na ko, ha? Ayaw paduol. Palayo. Totoki ko, miss. Ako bagid ang lalaking imong giingon? Totoki ko. Mahimo ba? Palayo. Oy. Unsa man na, ha? Ngano man na? Ikaw Piolo, ha? Kitawag si Piolo ni Pudiciano. Kaila mo? Dugay ra. Hagbay ra. Diya? Hamugirong na. Tayo pa sa? Ano na hambugiro naman ko iniron? Di ba ikaw man to ang nadungog nga hambugiro din sa to dapit? Dili hamugiro ang magsultis tinuod nga gwapo ug may kaya ko. Asa dapit? Excuse me kadiyot, miss, ha? May pangitaon ako. Oy. Nganong hikap na nimo akong naong, ha? Hoy, hawa ba? Kadiyot sagod? Unsa man? Ha? Bago ni karon. Ay, sa lagi. May gipangita ko. Sa akong naong? Oh, akong gipangita ang imong kagwapo kung asa dapit ang mahimutang. Hilas. May adlaw ka na akong tawhana ka. Timan ina. Sa masad ka? Sibat sa kagapil? Di ka lang mangayog sorry na ako, miss? Unsa? O gano'ng mga man ko na kog sorry ni mo? Kay, kuan? Ay na lang. Pag-thank you na lang. Nauli na lang kung balik ang imong bahag. Wa ka pa, makapangayog pasalamat ako. Salamat. Oo man na. Paagian ako. Ayaw nagbabagi ang ako agianan. O kung mahimo, ayaw na sagpakita pag-usab na ko. Ay sa... Ayaw lang ko guniti. Okay. Na. Gibuhian na taga. Usa pag atraso na ko nimo, ha? Mangutana ka pa? Bisan nun saon nimo sa pagpakaaron ingnon, Paul. Dili ka makapangilad na ko. Kay nakaila ka ayo ko nimo. Napasakitan ako nimo makausa ka higayon, Paul. Og dili na katumahimong mausab pa. Diyos mio! Usa ba ako buhaton na mutuo ka nga dili ako ang tao nga imong gingon nga nakapasakit nimo? Wa! Kay dili ko mutuo nimo. Diha ka na. Oy, miss! Mahimo mangutana ka sa mga taga dinhi. Dinhi na ko mataw. O dinhi ko na ulitaw, miss. Mao nga imposible kay nang gingon nimo nga gipasakitan di ka. Hoy! Shh! Huh? Kapuya ba yan? Ha? Gwapa unta, maldita lang. Uyab tingali niya ka ng Paul. Nya parehas na kong naong. Kung mao, gwapo di ay. Time pa, Hain naman is kapitan. Misuda may no sa iyang kwarto nga, miingon nga magkuha siya budbud din sa kusina.
Huwag iklaro ni si Kapitan da. Dili ka mo to. Imposible nga may tao nga managsama gid kayo gitsura. Ang baga niyang kilay. Ang nindot niyang mata. Ang gitasun sa ilang ilong. Ang ilang parok. Ang ilang lihok ug sinultihan ra gid ang managlahi. Pero posible ka nga may tao nga managsama o kitsura. Bisan kung dili sila ikunsa. Parehas gid kaayo sila naong. Mao nga lisod tuhuan nga dili siya si Paul. Kung may kalainan man gawa sa ilang lihok, ang ilarang kolor. Kay murag kanunay nagpainit ng usa. Bisan man naglahi pa sila. Dili pagyapon ko ganahan niya. Dili na ko magpailad sa samang isyura. Kutob sa mahimo. Dili na ko gusto magtagbo pa ang among dana. Busa likayan ako siya. Oh, diin man kagikan ha? Nay. Kanang sa ilang Kapitan, Nay. Kinilaging mohangyon ta ko nga mubalik ko sa pagtrabaho bisan sa siyap lang niya. Dili ba miingon man ko nga dili ka mulakaw? Ikaw ba gahi kay kag Oh, uno? pop, nay, kusnito na sabi mo, ang akong tunggal, sakit na makitaon ng nagsasamat ba? Sakit man di ay pero mamugos kag yung mo trabaho ka. Makapaabot na ka ng trabaho hangtod nga hingpit ka ng mamaayo. Di naman ko inong makatugi ni kalaki. Nasubrahan ba ka ko sa pahuway, no? Mo nga dili ko makatug. Ay, samo ka sa utok yun eh. Pero magsige makugunaw na ni... Ay... Kumalagani ko kapangutanas pangani, ah. Murag siya na gid ang pinakagwapang babae nga ako nakaila. Musamot pagani siya kagwapa kung masuko siya. Iabag na matingali ko. Mayong buntag, Kap. Nakandam na kong pamahaw. Ay, ito na. Mo na kanindo, tumagkauban kang babae panimay. Chan bakuta. Muna nanambok niyo. Kabantay ka, manambok ko ini. Mura kong tibibi, manambok. Manambok ko ini kung magtanunay ni Dayoy. Kap, Ay. ako makahigayon sa pagpangayo o pasalamat ni mo gahapon. Magpasalamat unta ko sa imong pagtabang nako nga makasud isip maestra sa eskwelahan dining dapita. Anong ka akap? Lain mo ng akap, programa mo na, kinangin ng tabang-tabang. At tagatag ayuda. Lain binuang dahil, oy, sa payan, oy. Akong katungdanan ng pagtabang sa akong mga konstituente, oy. Dato ko, walang ko ngipon. Dili gid ako ganahan mo biya ining imong panimay, Kap, pero dili sad mahimo nga anhin na lang ko kanunay dinhi. Ay! Ayaw ka ikog, ay! Dako kining akong panimay. O bukas kini ayang ganimo. Salamat, Kap. Kabantay ka na. Pero gusto unta kong maglahi na lagpuyo, Kap good. Pero diha ra sa kusdool. Sa usa sa imong paabangan. Mao nga ayaw ka bala ka, Kap. Pagadoaw nagyapon ti ka dinhi og lutoan ti ka. Ay, mag-uulon ko. Kabantay ka. Pero, kayanha ka naman ka sa mundool sa kong apo. Kapantir ako magkita na gyapon sa kanunay. Dili ko masukmatan sa imong tiyadora kung magkita daon niya mis ilang kalibutan. May ilang kalibutan sa laing kalibutan. Kabantay ka na. Kap, Ah, katarong niya ikasulti usahay. Pero kalit lang sad nga mulikoy.
Oh, kibot-kibot lagi yung baba mo. Ha? Kaning magamping ka kanunay, ha? Mupahuway sa hustong oras. Nasayod ko, kung unsa kahago ang imong posisyon. Hago kayo ay. Isip unsa ka maestra, mo nga, ang pingi tao ng mong lawas. Maura ba yun ay puhunan? Maestra, di ka? Uy, Milagro! Nga sa'yo ka na mata karon potensya niyo. O pagkali ko makatuglo, mo pa akong pag-uli. Ah, sige. Abusan rin yung kanunay mong lawas. Kaya nag-abot sa gayon nga maningil na kanimo ang panahon, magbayad ang mong lawas sa imong pag-abusan o gamit ni Ine. Kumante ka na. Dugay pa lalo. Kabata pa na ako. Ay! Ang nalang unya ko, anak. Ikaw lagi lo. Ano man ko? Dili maghakabusado sa mong lawas. Ano man ko? Nga nung giango-ango na makakaroon. Usa! Potensya noon sa ba? Dili mo mahimong tubagon og ingon ana ang imong apuhan? Nga wala ing gilantaw kundi ang imong kaayuhan. Saba kaya siya, God. Eh, kung mawa na unya ko, kabantay ka na. Mingaon ka na unya sa akong mga pahimangno kanimo og mga kasaba. Timanya na! Sa walo, busana ita? Ikaw akong dili. Potensyano. Ayaw kay na anak pagsultis kapitan good. Naana daw nas lolo na ko, God. Ngun anak mami magsultihan na, God. Natural na mo. Ah, inday. Ah, Kana, yango, day. Kap? Mahimo bang matangya? Unsa na Kap? Mahimo bang giyahan mo pag-usab kining akong apo? Balik sa eskwelahan? Unsa lo? Paskulahon ko na magbalik? Shit! Di koy! Bisag groyon pa ko ninyo! Dili lang ko mabalik og eskwela! Period! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!